Hi guys, hi mga kaupaw. Madong adlaw ni dung kanan. May 20 na deron guys. Today marks Precious 15 months old. Si tatay kay naghapon kay nagsutanghon man nga bubutangan og manok nga misabawan ba. Maong wa na sila magpansit ron. So karon magluto na lamang ko carbonara kay naman pag ni pastare. Magluto ko carbonara gamay. Diya. Kaya si Precious, maangay mong pag mga pansit, mga pastay nga naman ang gamang luto ron, wadyo na timplahay. Na may asin, turo gamay rakaadyo. Diya, agang gisagol guys, ginaling nga manok. Nang nagamit ang katong ahabit ang pinalit nga 3-in-1 nga blender, nga naay meat grinder, ang dyan na apoy galingan og mga munggos, og mga beans. Nga. Karon pa na nagamit, diya, hait mo si siya. Kaya ang gigaling sa manok. Umo na ni siya guys, ang ginaling nga manok na siyang gisa kauban sa panakot. Kay kanilaging natay bata. Wa mi kadyo nagkuan pug baboy ron. Dugay nang kakaog baboy kay wa na may nagpausog baboy. Kay kanilaging magka-aging na ta. Delikado na ta sa high blood. Manok na laman pod. Di po ko magsagol og process guys like may nga na kay na mas precious anong kanina laman ko ani chicken breast ni hanggi galing ni sagol. Grabing inita pa jud gihapon dari sa Manila guys. Ang tabang. Nag 40 degrees ang kainiton. Yan ako diyan mong tubig nga si kawawa. Mo ni si brand sa katong hanggi order nga 3-in-1 nga blender. Masarap na. May meti. Paano man ang pud siya guys? Kuan sila di siya bildong nga pagka-glass, kuan sa plastic. Kung hait man po dinog isang blade, dali ra ko kadyo nagaling sa manok. Sugna na jud tay anak guys, kinahanglan na jud nga ato na dong tumanon para na sa atong anak, ma-selfless na jud ta. Di na jud para sa atong kagalingan, para na jud sa atong anak mag-practice jud tag luto-luto nga wanay lasahay. Kay di pa man lagi siya pwede pero gamay lamang unconscious no. Kaya hibawaan, makaana sa saktong timpla. Karon di sa laman. Mo na ni guys. Natural ra jud ni wa na ni halong mga process kay mas precious. A few moments later. Kana bitaw pong panahon nga ganahan ka mukaan sa kanang kuan guys. Ang na natay. Daplin. Daplin pa na. Kana mangingani. Quick anja fishball. Makamingaw pud ba? Ya karon na nga ta naghimo kog sauce. Unsa niyang sauce mara manigi. Napagod.
gamay mang good ni kaya ramang ka-brown manang na-brown. Nga antanin nyo guys, guys. Quick og squid ball. Ano si Precious di paya. Uy, nanapoy bula na dugang. Hi! Hi, ikaw! Hi, dali! Hi. Hi na ko. Ball! Pag-uban na silang na mata. Mga snack ni. May tilawan itong susog madyo. Kuwang raghang tayo, wa matay sili. O hanghang gamay ka magandang paminta. Kaya sa mato sa dapin-dapin nga, mahal na. Nga, kita na magluto, daghan kay mahimo. May tao guys ang vlog dasing agi katong kaagi na sa abroad na pud sutoy daghan nga wa nagisilsil tanan kay basta manghilak nandiya mo. Ja naday pay mas luoy pa pag naagian na kay happy to kuno sa mainton si sa jang amo. Na inspired ko ba kay na share na nga OFW pud si Jaja tungod sa iyang pag-antos mahayay pud si Jaja karon. Ito sa nibot na? Masalig lang das din yung okay ang hindi pasagdan. So ito bola na ko shoot po ni. Lawan sa tao. Eh ikaw bisag ang saan ni mo plano anja. Di jud ihatag nimo sa Ginoo, di pa jud la mahitabo. Plano nga nagbanag pagampo. Ang ihatag ba jud ni siya. 2, 4, 5. 5 Precious guys, ball. saging agad siya. 5 no? 5 na imong ball. 5. Saging nga lakatan. Ayun. 5 na imong ball no? Nandiyan ka kaag saging sa kadgapon kay ug malutong na lagi di na sa mukhaan. Ang iras sa kanang gahi-gahi pa. 5 ball. Para tampang tatay. Ug Ay, sorry. bago karon. 5 ball. 5 na imong ball. Anak, 5. 5 na imong ball no? Tatay guys, update sa isang forma. Ako rin out na ni. Nag-out ba di ay? Ako rin kiss-kiss. Una ang resort, ya ang kiss-kissan. Okay, special. Man, precious, precious og saging. Kain siya buhig niyang bula kay bagong pinalit. Ganyan na bola, precious mamininay, bago, soccer ball. Hilig man hinog bola. Ball, basketball, volleyball, soccer ball. Pasensya na dun sa among vlog guys. Anyahay alang banaa kay kahibaw naman dun sa among lugar dari. Capricious. Capricious. Soccer ball. Ngita lagi ko gansay maka soundproof sa bahay kay arong di man gagwan sa gawas ba. Unsay angay ibutang arong ma soundproof. Four, smile, 1, 2, 3, smile, smile na. Madung gabi na rin yung tanan guys. Andiyo. Gani hadi ay. Ano to natiwas yung video kay na may nagpatugtog, nagkaaliwaro sa man, nagabi na. May to kay nangisnak man lagi may fishball. Busog naman. Hindi na laman man ni hapon si Precious Ryan ng pagkaon na gamang ng pagkaon kay busog butipod. Bola, kau bola sa. So madaya to guys, ito yung mga lakaw dito sa laging ada dito mi sa mall. Diyan. Billiard City na dito ditong dapita guys. Nga na sila kadato kay tag-ijahan na sila pila ka syudad. Billiard City na. Sabay atang ika
alagad ninyo rong gabi iha guys. Bitaw. Tari na laman tas mamasa sa laman ko kuan. Mamasa sa laman ko comments kay wa man tay ikakuan ron. Wa po ko ikamarites ninyo ron. Oh, saan ba? Aw, parte dito sa katong naka-abroad ko. Nakaswayin tang po kung mukhaan ko sa CR. Ay magtago lagi karon ng katasa. Gada po to'y time guys. Naningat kami og mall sa Riyadh. Adula-dyo po gumagay kaysa juminanggikan. Pag-abot dito. Nangaon sila. Ako dito rin tapos padudap nila yung taon. Kay sila ramay nangaon. Huwag ka mahilak. Oh, wa na lamang po ko mahila kay mahila ko ang jang nay mo deo na hanggang naghila ko. Dito sa lugar nga among gingatuan. Oh, lami bitaw dito mag-walking, labi nagbuntag og hapon. Galing kay sample lagi po naman pag-walking na may precious. Ang dalag mo abtik na precious malakaw kay arong di na kadto na mo kuanon. Arong di na kadto na mo pasanon. Lami bitaw mo suri-suri dito guys sa sulod sa Ibiya kaya arang bugnawa. Ando napod si daghang katambadyan. Namgaling murag mga kanang may gipamutangan nilang malingkuranan nga napoy mga dahon-dahon, mga buwak ba. Nandiyan napoy dujan-dujan. Pwede pa ganito magdujan basta ikaw makauna. Nice at siya kay pwede magtambay dito. Nandiyan free wifi pa gadyan. Dito sugad og signal. Pero mo lagi po dahil sa mga dato o porma murag kameray kumang-kumang na tong nude. Kamera, intay kumang-kumang. Damo to sa ang share sa pati sa pag-abroad. At ganang naman ko to guys, mong nasakit na ko kaya ng lawas murag na overpatig na ba. Wa na bitaw balag lawas kay mga lagi tong ito ganja o pagkitarang kaon. Jangan saan palagi imong hunahuna baskog pero imong lawas sa surrender. Willing man ang tapo ko na itong magpabalhin og amo nga kay wa na malagi ko tagad sang agency sila man dyan ay magkuhan mo bubalhin ka. Tumoto na nga ito. Uli na laman dyan kong tugas. Nakapudyo dahil ko sa Pulo Riyadh sa shelter. Kuhan ako dito. Tulor ako kagabi eh. Diyan nakauli na ko kay diha naman ko ticket. Kaya natayman po itong tangura nga gipaad to ni Tatay Digong ag sekretary sa UWA. Kaya mama itong tangura nga ninglingkod na sa Tatay Digong. Mga daghan ni nga mga nakauli po nga mga distress OFW. Basta okay lang man nag-passport. Diyan naghanap man dito nga way mga passport kay wag dito gipang hatag silang mga amo. Grabe lagi nang ubang mga amo dito sa Saudi guys. Gabi dyan. Ilang mga passport wag gipang hatag mo na maglisod sila uli kay buhatan pa pud sila papili sa makauli. Pero loy ka jud kana dito nagub-an naghanahana, magsigarag hinuktok, hindi mo kalito magkatawa, mo kalito pangaut sa uja. Napo dito nga ndako nagilang anak kay girip silang amo Arabo. Daw pa pud kauli dagko na lang mag-anak. Ay mo lagi makinahanglan palagi pud papel. Kadyo pwede ba nimo isad sa malita ng bata para makauli laman. Loy laman lagi sa natanan kong mga sa pag-abot na dito sa shelter. Wa ko nagdahom nga sa kadaghanan dito ug ingato kadaghanan ang mga baji nga mga luoy sa tungod sa amo. Grabe yung daghanan jud guys dito mga baji tanan. Nga naiuban di na mo tingog imong pangutan-on ana ba? Dapat di mas luoy na hug kaagi kay na may uban na to nga nasamdan kay nakigbugno sa amo ana. May nga itong paghangkagay na po dyan mas luoy pa dyan. Dalabi nas katong ni share na sa usa na to kataluwar din nga titan apod sa among vlog nga makaagi pod si Jaog na kuan pod si Jas amo piswerte sa amo pero karon na swertean si Jan hayahay na pod si Jan kay nakakuan man yung pod si Jan namin dyan man yung pod si Jan buotan nga tao nalagi po ihatag ang Ginoo nga perfect timing basta makaluwas naman ta sa itong pagsuway.
na mao to atilon siya ayop dere sa akong gipuy-an ug ingana ang batasan sa amo pwedeng ikiha mo mapreso siya ug magmulta pa makwarta pa ang sinasaktan mga amo diri buotan gyud para di magmulta ug mapreso kung saktan ang mga helper pero wa nay trabaho diri nagkalisod na pud tungod sa gera nagmahalan pa ng God bless you all. Daghang kadtong salamat atilon siya ayop sa Kwanis Days guys sa Italy. Pwede ko to mapreso to ang amo og kuan pa galing kay para man dun gusto nga makauli na ko kayo mukaso pa ko dito samot ko kadugay magtambay ko dito sa bahay kalinga anja mora pa isa na pud ang kabuangan kay di man pud mo makagawa sito ra man pud musod anja ang daghana ka dito mga business OFW guys sa gud ka kwarto grabe kung daghana namo anja naman dun dikdik sa asa ka dik mis kay single ra pagduha ni maghigda gagaban na nasahog nagihapay na lang magkarton tungod sa kadaghan anja maligo pa jud mi sa CR tag napo pa jud kada grupo kay di man pwede magsara kay tungod sa kadaghan ninyo wala magdungan dilalim oy ako na kayo jud makauli na ko diretso anja ka uli ra man po ko diretso tulora ko ka gabi dito sa shelter mato nakakuan kong grabing load anja grupo-grupo mo dito guys puli-puli o kinsa magluto sa kusina kinsa na pugason nga na ako naka-experience po ko dito nga by group pod ja maghinlo pod mo by group man po pinabangay pero katong uban nga naguban na ganahon na mo hinuktok ng laman nani nalaman to sila ashan sagda na laman Ate Mars balots in Korea sakto gyud pa mga Koreans all the time sunscreen mao bitaw dato po kung flora mi nakakuan nga kinahanglan jud mag sunscreen labi nang karong panahon na kay ting init ma'am pili sa taghap lisod gyud mga ibang bansa sortihan lang mo jud sortihan na jud sa kuno makaingon jud ko nga sa TV ra na mahitabo ng dagdagan bitaw labi nang tas lang nasod jud mismo ako jud naka-experience Ma'am Hugot Bolanon Mustafa di ako sa Cavite Loy ko ninyo labing inita binta pa sa Bohol Loy ka dyan mga tao sa Pilipinas madulaman ang dunay aircon hinot okay ra mo dahan ka dyan salamat ma'am okay ra man po di ka mo diha sa Cavite kumusta grabe inita dyan di resolution mas binta pa sa Bohol ma'am mo na dyan yung kalibutan sa mo na dyan yung panahon sa Pilipinas kami na ana damang lamang pukog init sa kag nabalhin mi diri ring napita grabe sang inita pero ang bata alam mo jud may luoy kay mo lagi wa na sa ka waig bungag singat kay kana lagi tungod sa kainit bisag tutok na sa kanunay sa klipan bungag singatan mo nang kada adlaw lang mo na muligoon dyan nagkahapon pod ang mga hatbatan kay arong kuan bang singat kay kani bisag singat nga mabantat na bisag paniisa nga makakuha bungag singat ano makarashish ba pero bilib lamang po ko bata kay bisag na sa mga bungag singat di man po sa mga pasabang ng gilak-gilak kay magkaut-kaut nga sila di man po kung makatug naman po siya Ate Mars balots in Korea dako to siya og problema sa iyang kaugalingon bitaw mazihang nabanta dyan te tinuod sakto jud ka te nga grabe jud siyang ka problemado sa iyang kaugalingon kay wa jud panahon nga murag di sa maitot grabe isog ka jud na ja agi jang mabantajan kanunay kana arang ijang mabantajan kana ijang badlingan kay nga na kanang kabantay sa badling dito sa nga na pero okay raman taputo na pero dara man na bisan ay say mamuno siya kay muli kay raman pugpug mura raman hinumpugpug mamuot na kay mura raman humig mga bata bitaw nga duha gino mas ito sa ngibidyan sa ijang bana kay na may kuan na may pagka kuag batasan Ma'am Sara Laila Ahmed ay ma'am shout out kuno jud sa Bahrain Swerte na gud ang mga muhanday pa mo ajud sakto jud ka ma'am daghang salamat labi na sa imong inspired na story na inspired pud ko Arlene Rolon ma'am Arlene Rolon hala ka hadlok daypod kaagi pero binta po tuwang napuyan kay wakoy amo nga laki way baba ba kasagar mo sa ilang kadlikan kay mga baba pero daanong pay hang mama anda arman nung pangka isog
kanang hapit na ko maupawi kay pingang gabi na magalauna na ganing naog ko kay giuhaw ko nalimtan man hagripil laghang imna nagtubig ning naog ko sa kusina kay nagkuha og tubig sus kay diha man des madam kay mingan man pud nga diha ning gawas pud wa na ko makabutan og hijab pero di jud pwede dito og di ka magpajama og matug kay mga jud magpajama jam jacket magputos-putos man kay di man lagi sila gusto og mag-short pero one lay ko maghijab kay nihigda naman ko na to nakuha akong tubig kay giuhaw ko padung na ko matug tapos kay diha man sa bunutan lagi kang buhok madugaling kay harapong nabira ning dagan kang sa kakong balik sagdanan kay na maupawan buti ko siguro dadto ang kaagi para mamuot ko maghana-hana anja malay po to trauma anja ka na laging og di jud ka isag og di jud ka lakas loob man magiring lagi jud manang bisag asa ta katunong di jud ta kalimot sa pagampo kay makalimot utos pagampo di naman puta magiyahan manang di na pud mamao di na pud matar nga gana-hana bago sa sa lamay hana-hanaon. Hello, Ate Lucy Hater and family de sa Hawaii. Hi, Precious. Liho ka na si Precious pa. Ulay po din mga kaagi sa Saudi di ay pa. Bitaw ti, uy, liho ka na kadyo. Babuyag na pod. Magtuman na pod lagi. Kana lagi mo gawas ni dihang ibutang. Sus, di ako kabantay mo palit ng dagan. Unang di dyan pwede malihatan ni nga ni idara kay nasimba ko na laman dyan. Kadaghan ko nakita sa mga Facebook ba mga post ng mga bakat na lihatan. Yan ko isa ra ka pamilya. Simba ko laman po. Unang di ko ganahan og kuanan sa dyan na sa kudutan. Ate Lordy Saladin, shout out ko ni Judeha sa Japante. Mga hadlok dito magtrabaho na daypaw. Lagi to city ana lagi pod naguban nga nakatunong pod og royal nga pamilya lang amo hayahay pod kay daghan man dila sila mga helper di pareha sa nga to ang amo nga. Siya pay ibuhi na laman sa ijang ex nga husband anja mo pay iisog pa kaadyo. Wow, tagpila na ang sunblock ni Porami. Ma'am Ritzel Basali. Kwanto si Zaman pagpalit na ho, 235. Sunblock rin ang order na to, buy one take one. Pero na siya pakapin nga sabon. Kibali 235 na siya pakapin nga sabon. Kaso pala itong nagsiko panarbaho di Pilipinas, po kasuway o gamo nga karang ka matakumbari ka adyo. Ano mo? Tulog na ka. Hi sa ikaw dali. Hi! Hi! Sis. Ina matulog na me. Dali na. Dali na nak. So, nista tayo pag kuha na nung tayo paghapi na. Nak! Precious! Dali na, bye-bye na, dali. Bye-bye. Good night, everyone. Good night, Mami Ninay. Playing kiss, bud. Playing kiss. Playing kiss. Good night, Mami Ninay. Amping mo diha sa Cavite. Tahong mata. Diya, tita Ninang Mons. Enjoy mo sa inyong bakasyon. Hapit na pod mo mamalik. Ano mo na? Daghang katong salamat ninyong tanan sa pagpaminaw sa among Marites di ay. Mo dyan nagaingan guys, sabi sa kaso dyan matunong napita kanilang dyan lakas loob unja ampo na mo dyan hugot. Sa man minum ka tubig, anay na ka matug na ta. Kaya arong magiyahan og makasubad gyapon sa mga pagsuway. Gaani salamat ta kutob kay wa na po ko ilang ka. Jat nagsamok nagasa matug na butin. Daghang salamat ninyong tanan. God bless us all always. And peace be with you all always. Bye.